everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Naman kuno siya ligong mga ebidensya nga ikapakita sa husgado kung pananglit maabot yun ni korte ang inyong kaso. Kung mamaliw ko ninyo, Glenn Bay, lit. Nga kung magkita man gani mo ni Toribia, na siya nga gusto kong makiksulti niya. Oo, amo niya siyang ingnon. Salamat kayo. O napaday ko ilaing hangyo ninyo. Unsa man nata siyo? Kung mahimo, muhangyo ko. Kung doon na mo'y higayon, gusto na ko nga dadunta mo sa isla aron inyong maistorya sa luluguryo. Ha? Mahimo balit. Kana lang luwag sa inyong oras. Kay sigurado mangyog ko nga malipay gud si Lolo kung makakita ninyo. Mahimo ba, Lit? Lit, mahimo ba nga mo ko yung munako, ha? Dili pa mi makahukom anak karon ta siyo. Hinoon, pwede ra mi makatawag ninyo dito sa isla nga imong giingon aron among maistorya sa cellphone. Pero lisod, Lit. Way signal dito sa isla. Sagdi lang ta siyo. Magistorya lang unya tagbalik ana. Basta, dili pa gid mi makahimo sa among hukom. Amo una nang sabotan ni Agaw Glenda. Bitaw ta siyo. Magsabot o na mi. Di mahimo nga musanong dayon mis imong hangyo. Sige, mabalik raw niya ko din sa sunod adlaw. Ug salamat kayo sa impormasyon nga inyong gihatag nako karong adlaw, ha. Nalipay kay ko nga inyo kong gihatagan og panahon karon. Boy no, dili na mi magdugay dinhi ta siyo. Magistorya lang unya ta sa sunod adlaw. Salamat kayo, Lit. Pag-amping mo kanunay sa inyong kaugalingon. Salamat, Lit. Linda. Asa man di isulita daday. Ay gadiyara ba ito bilakaw ko yung ni Glinda? Naarap ko no sila'y adtoon. Kining mga babayhana, no? Magsigig lakaw nga. Gipasidan naman ako na sila. Nga dili mo kumpiyansa lakaw-lakaw sa gawas kay delikado kay irong panahon na. Hayag pambansab kayo, Felix. Ay, wa matay ang ikabalakan kay na may dagang taos palibot. Bisan pa, oy. Siguro yun, bitaw. Gikidnap man nga. Sayos buntag man. Nga, daghan sa mga tao. Aray, gasignaan na turon, ay. Nang saan ganihar to silang nang lakaw? Dapat ha. Nauli ang tato sila karon, di ba? Dapat lang. Kaya dapat karon. Baya ka, Felix na kat. Kanagan ba di mo kus-kus, balongos. Ikaw may diniganiha. Dapat lang ha. Dapat na po. Dapat mangutan na ka kung asa sila paingon. Alam masab ka, di ta mabalakag una na ba? Dapat di ay ha. Dapat. Dapatan lagi ka. Kan mano. Ay, mura kang Tagalog. Baday. Diara lagi to sila. Basig atura sila silang Glinda ba? Glinda. Ay, uy! Nanay. Paingon na din eh. Ay, ingnan bitaw Mga tika. yabag gini mga bayhana da. Ay, yopo. Murag wa mahadlok ka. Dagang kayong kidnappers palibot. Manalo di tayo. Nanda. Nay, Lolita, idyong amahan ay. Sige, yaw nga no kuno nadugay mo. Diha ra mo gud mis ilang Glenda tay. Ay nabala kami ninyo. Oo. Nahibaw ba mo nga uso kayong kidnapping na sa itong lugar? Da, wa man tay angay kabalakan ana tay ba? Hala no? Kung siya way ang kabalakan. Gisayunan mo ng kidnapping, ha? Mga babae mo. Simbakog mo timingan mo nga. Anong mga tao nga? Mga dautan. Sama lang tasyog ni Pipito. Ilabi na nga, naala ba to'y gusto ninyo tong mga tauhana? Diha ra lagi Miss Dool tay. Wa man mi magpalayo. Bitaw, Chu, nangaon raman mignang ka sa among agod, Chu. Kay, paborito ba yan na ni Agawlita? Ay, naday mo'y nangka, Glinda. Nangka. Naati ha. Uy, naunus sa gando bang wa magkamagdaga. Ako man ang paborito. Aw, dadano niya ti karon diya. Mabalik man ko sa amo.
Ako lang unyang agion kay mo adto ko sa ilang Nads Blue. Na, sugal sa dali, sugal. Sugal sa ka. Galamay! Hilom. Sugal. Tanan na lang yung lakaw, imo na lang yung bantayan. Mga baldungon ba ninyo eh? Tay. Siya, tay. Mananghid lang din ninyo daan, tay. Karong hapon ba, mo adto mi sa simbahan ni Glenda. Managkot mi dito, niya, muhapit sa mi simba. Baya, no? Sige na muglakaw. Pagpuyo din niyo eh. Bitaw, tay. Oh, tay. Natatay. Apil, takdag ka, tatay. Ikaw ba, Felix Dakat ba? Ay. Tandang na lang yun, ang imurag yung gusto matuman. At sabay gusto niyo mo, presohon mo din eh. Bitaw, tay. Kadiyot ramang gud mi dito. Wala pang lakaw mo kung mahiwa pang lupad. Oh, doon na ganay mahitabo ninyo. Kamu lang yun, ha? Ha? Di ko mag-goal ninyo. Kay mga gahi mo ko. Liwat kasi mong inahan, lita. Malas sila. Maayog yung kayo nilang pagkatago. Nahurot na nato ugad to ang tanang dapit ngay mong gingon rin. Pero wag yun sila dito. Maayog yung kayo nilang pagkatago. Eh, Wala ba yung kaya lang hinumduman nga dapit rin? daghan pa may og mga natuan sa gagmay pamistasyo. Pero wala ko mahinumdum sa uban. Basan pa niya og napakay mahinumduman. Ano tayo? Sagli lang. Mabuti gino panahon nga mo patimaw ra gyapon sila. Sa mo paminaw rin. Wa ka nakamatikod sa siguryo nga natay daw tang plano niya. Depende kung wa siya sultihin ni Toribia. Malagmit nga wa siya masayod. Pero kung sikreto siyang gisultihan ni Toribia, tinghali, plano niya nga muli kay gyud uban nato. Ang importante nga matultulan gud nato ang ilang gitaguan karon rin. Gusto. Ninumdum na ko. Ha? Oo, sama rin. Suwayan na to adto ang isla nga paborito ni Papa Criado. Ang Isla Binungan. Asam na dapit rin. Ato na to karon dan. Kumusta man imong lakaw, Joe? Nakita kami ni Lolita o ni Glinda. Pitch, ako na sila nasturyahan. Unya, nagparol sila. Unya, Jamel, imo silang gituganas tinon. Pitch. Bantay bitaw. Pero wag sila magpurol. Aya! Ako silang giingnan nga ni si Lolo Gurio uban na to din eh. Mo ba? Oh, Unya, uso may ilang reaksyon siya. dagan silang mga pangutana, Pitch. Kay nabaniog man dahil dito sa tuwa nga gikidnap ko na nato sa Lolo. Unya, Mo. usa bang giyang ko nila nga gikidnap na to si Greggy? Sige, ang kulat. Ako minagor, diyan ko na nila ang tanan. Kana Bitaw, ilagyan ko ng tanan. Bukod na kong ipaibot o ipasabot. Bastang ibutag na ng kalakihan. Pero ako silang gisultihan sa rason kung nganong ato ning gihimo. Unya, nakasabot pa sila. Nakasabot man sila, Pitch. Mayo na lang gani kay hasta sa desi Toribia gani misulti nila nga duna sa siya naibawan nga dunay daotang plano sila si Renato ug Junel ni Lolo Gurio. Oh, come on. Nindot na balitada. Nindot. Ako gani silang gitugon nga kung kita gani nila si Toribia ug usab panion ako dinhi aron paistoryahon ako sa Lolo. Paistoryahan ako sa Lolo. Konsuelo. Oh, Silingan mo na nemo sa una sila ng Konsuelo. konsuelo. Lagi ka. Hilip po dapat tumagpurol. Konsuelo kay tanong dapita. Da, bro, konsuelo tada. Manghinaot lang ta. Manghinaot lang ta, Pitch, nga unta na anay mga testigos nga mulutaw pabor na to. Sama ni Toribia. Toribia. Liko na kayo na siya nga mo'y atong testigo. Ganahan ko anong balitaan siyo, da. Ha? Ganahan ko. Nabuhi pagbalik lang akong dugo. Uy, wanan, magkadaghan-daghan ng dugo. Bita, Pitch, masaligon kay ko, Pitch, nga mo pabor gyud nato ang kamaturan.
Mulihok lang kita aron makakita tagbintay ni. US! Nga US. Onya siyo. Wala mo sila inang nga musuri din eh. Ay ako na silang kiingnan sa pits. Pero wa pa sila musanong sa akong pagdapit nila. Siguro ba ya, kung musuri sila ka na magpurol. Aron dili laay. Okay, kung di magpurol, diha ng laay. Kaya galing na magpuro pabago na to. Mayon daw mo ni sila. Saglang, Pits, saglang. Kaya nakikong pahiyom. Oh. Pahiyom ni Glinda. Ay, saglang lapits. Siguro ko nga muan higit sila. Unsay huna-huna ni mo gaw? Mukuyog ta ni Tasyo dito sa isla? Sa tinuod lang gaw, no? Nagduduha pagit ko. Sa ako mo kong paminaw gaw, murag dili naman kinahanglan nga muduaw pa ta dito, eh. Nga naman gaw. Ang gusto hinoon akong mahibaw gaw, akong gusto na akong mahibawan ba? Nabuhian na lang nila si Lolo Goryo. Og si Goryo na ang mahibaw mo pa sa kagreklamo batok nilang Renato ug Junel. Total, naaman si Toribia nga makasuporta sa mga pasangil nilang Tasyo ug ni Junel. Maulagi unta gaw. Pero basin og di lang gyud una mo kumpiyansa sa Tasyo kay dili kay nilang kinabuhi ni Gregis na kung peligro. Nakasabot ko silang katarungan gaw. Pero kung maging ana man lang sila permi, way may tabo sa ilang mga reklamo gaw, uy. Kinahanglang atubangon nila ang mga samputanan sa ilang kaso karon. Kung tinuod nga wa sila isa, o musurrender na lang gyud unta sila sa Tasyo. Aron di sa mabutang iyang kinabuhis na kung peligro ba. Ang sitwasyon manggod karon gaw, ako may nahadlok para nila. Kasi ba kung matultulan sila sa mga otoridad, mas delikado na gid noon ang ilang mga kinabuhi. Og peligro pa nga madamay in town si Greggy. Sakto sad kagaw. Mao nga, pabor ko nga ako silang dasigon aron mo surrender gaw. Unya mo pasangat og kaso si Greggy batok ni Renato og Junel. Sa ingon ana nga paagi, makalingkawas pa sila sa dakong kompromiso. Lisod bitaw kaayo ilang sitwasyon, uy. Sila kay naipit ining kalakiha gaw. Masaligon ko gaw nga si Toribia, dako gid kayong matabang nila. Aron masulbad ning tanan nilang problema. Bitaw. Pero asa ni masabka to story biyaro, no? Kalit man lang sa gid siyang kawa, uy. Pangitao na to gaw. Nagtuo man ko ba nga narasis dool? Magpakisusi unya ko gaw. Kaila masab sila sa nanay ug tatay. Ako niya to silang pangutanon kung asa na to posibleng makit-an story biya karon. Dako gyud ka ko pagtuo. Naa sila magtago sa isla. Mo sabi ako pagturin. Andamang inyo mga armas. Ikaw naa karon sila diha magtago. Hukdo na to silang tanan. Ug way usa nila nga atong buhion. Gihago kita ini mga tawhana na. Pero sagdi lang. Makabaws ra kita unya. Ni ining mga tawhana. Makabaws mi ninyong tanan. Doon na lang rin. Pangandam. Kinakita na nato ang isla. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.